Ang mga pastor, mga higala, sila ang mga gitawag sa Ginoo nga magsangyaw sa maayong balita sa gospel sa Ginoo sa kaluwasan nga iya kang Kristo. Kana lang mga kaigsuonan. God bless. Bye-bye kanyang tanan. Naay giingon sa panultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha kana ka managlahing butang. Pwede kang muangkon apan pamatuod una ang imong gitawag og giangkon. So karon, ang atong higala nga pastoy ingon pa niya nga ang mga pastoy daw kuno karon ha kanang makita nga mga pastoy ha. Sila daw kuno ang gitagaan og misyon og katungod sa Dios nga magwali sa gospel or magwali sa gitawag og maayong balita, or sila daw mismo ang gitawag gyud daw sa Dios nga gisugo nga magsulti sa iyang pulong ipalapnag ang maayong balita. Yang problema puro lang claim, walay unsa kuan pa ba, walay ebidensya nga apil sila sa gitawag og pagsugo sa Ginoo nga Jesucristo nga iwali ang maayong balita ug serbisyuhan ang atoang Ginoo nga Jesucristo. Hinuon kung ato ang basahon ang balaang kasulatan namong gibabasa nga word nga pastor. Pero ang problema kung sila magud ang mubasa, kutob lang sila sa word nga pastor. Wa sila kabantay nga kanang word man gud nga pastor sa Bisaya magbalantay na ay specific nga tawo nga gipuntingan si Kristo nga naa siya bukasyon nga gitawag og mga lagad kang Kristo. Unsa man ang bukasyon nga mga lagad kang Kristo? Biblically speaking, mo nang gitawag og mga pari. Di ba? Si Kristo mismo pastor, di ba? St. John chapter 10, si Kristo mao ang maayong magbalantay or ang maayong pastor. And at the same time, according to St. Paul, Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo mao ang pangulong pari sa atong pagtuo. So buti pasabot, biblically speaking, kung mayroong tag-pastor, pari. Kay ang tinuod nga pastor, pari. Dili pwede nga naay pastor nga gitawag og dili pari. Dili tinuod na. So karon, ang gisugo sa maayong balita, kung ato ang basahon ang kasulatan, implicitly, implied, ang iyang gipangsugo, pari. Nga naman, kay according to St. Peter, 1 Peter chapter 2 verse 9, ngun pa ni tawag ining ni San Pedro nga, kay kita gihimong gingharian sa mga pari. Di ba? Nya si Saint Paul pud mismo ingon niya, ako nag-alagad isip pari. Nya pagkahuman kay nag-alagad ba sa isip pari, 1 Corinthians chapter 14 chapter 4 verse 15 rather, ang giingon sa ni San Pablo kay ako nahimo ninyong amahan pinaagi sa maayong balita. So buti pasabot, again ha, ang tinuod nga pastor pari. Ang gisulti sa Biblia nga mga pastor, pari. So, but pasabot, kung naay mag-claim nga pastor, unya, dili ganina pari, dili na pastor, pastoy na. Nga naman kay, sa kuamagong term nga word nga pastoy, but pasabot niya anak, dulaan ba, pastoy. Di ba? Toy means dulaan. Dili tinuod. Marabag track, nya pagkahuman ang dulaan tarak-tarak. So kana sila mga pastoy na sila. Nga naman kay nag-claim pero kabalo magyud nga di na sila tinuod. Nga naman number 1 kay sa balaang kasulatan ang tinuod nga sinugo sa Dios gisugo. So mala pa ni San Pablo, Roma kapitulo 10 bersikulo 14 tud 15 unsa man pagdungog sa mensahe. Unsa man paghapagat sa pagtuo kung dili magkadungog sa mensahe. Unsa man pagkadungog sa mensahe kung walay gipadala. So dili pwede nga magtudlo ta nga dili ta gipadala. Unya kanang pagpadala manggod mo manggod na ang timaan sa gitawag og succession kumbaga ba. From the time of the apostles ang ilang gihimo magpadala sila magpadala kay para matrace ang iyang authority, ang iyang gitudlo dili mali, ang iyang gitudlo dili sayop. Nga makaingon gyud nga akin gikan ni sa mga apostol. So karon kini mga pastoy nga atong nakit-an karon sa atong palibot asa mas lagikan. Kinsa may nag-ordina nila, kinsa may nagsugo nila nga magwali sila. Puro lang claim makabasa lang Biblia, wa na pastoy na ko. Dili. Kaysa balaang kasulatan ang tinuod nga pastor gisugo. Ang tinuod nga pastor na ay unbroken succession or unbroken nga tawag ining line
from the time of the apostles until now. Kaya ang Kristo mismo nag-ingon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot kung kanang pastura dili gani matrace ang iyang history, ilabi na sa iyang simbahan, padulong dito sa mga apostol. Bugos na nga pastoy. Bugos na nga magwawali. Onya, kabalo taon sa isang putanan kung mutuo ta sa bugos nga magwawali. Impyerno ang isang putanan. Muna kung magtuo mo, kaning mga namati o nagtanaw sa ato ang video, kung mutuo mo sa mga pastoy, dili gani na pari, dili gani na Romano Katoliko, ay sigurado sila gud mismo ang magbitbit sa inyong kalag pahatod dito sa impyerno.